pagkaalam ni Solomon 13. Bisan kinsa nga wala makaila sa Dios buang gayud, nagtan-aw sila sa mga butang nga maayo nga naglibot kanila apan bisan pa niana wala nila makita ang buhi nga Dios. Nagtuon sila sa mga butang nga gihimo sa Dios apan wala nila ilha ang naghimo niini. Naghuna-huna hinuon sila nga ang mga Diyos nga nagmando sa kalibutan mao ang kalayo, o ang hangin, o ang unos, o ang naglibot nga mga bituon, o ang naggadahunog nga mga tubig, o ang kabuhatan diha sa kalangitan. Ang mga tawo nalingaw pag-ayos sa katahom niining mga butanga nga naghuna-huna pagani sila nga kini mga Diyos. Apan angay unta sila nga makaamgo nga kining mga butanga adunay usa ka agalon ug nga mas dako kaayo siya kay niining tanan kay siya mao man ang magbubuhat sa katahom ug siya ang naghimo niining tanan. Sanglit ang mga tawo nahibulong sa gahom niining mga butanga ug giunsa niini pagpanglihok angay unta nga makakaton sila gikan niini nga ang magbubuhat labaw pa kaayo kagamhanan. Sa atong pagkamatngon unsa kadako og katahom sa kabuhatan, makakaton usab kita may tungod sa magbubuhat. Apan tingali higpit ra kaayo kini niining mga tawhana. Tingali sa tinuoray naninguha sila nga makakaplag sa Dios apan wala sila makahimo niini. Sa nagpuyo sila uban sa mga gibuhat sa Dios, naglantaw sila niining mga butanga hangtod nga nagtuo sila nga mao na kini sila ang mga Dios, kay ang mga butang nga ilang nakita hilabihan man katahon. Apan bisan pa niana kining mga tawhana si tinuoray walay katarungan. Kung aduna pa sila'y igong sa labutan sa paghuna-huna may tungod sa kinaiya sa universo, nganong wala man gayud nila makaplagi ang Ginoo sa tanang butang? Apan ang labing alaot sa tanan mao ang tawo nga nagbutang sa ilang paglaom diha sa mga butang nga walay kinabuhi. Sila mga nagsimba sa mga butang nga binuhat sa kamot sa mga tawo, ang mga larawan sa mga mananap nga binuhat gikan sa bulawan o plata o ang pipila ka mga walay hinungdan nga bato nga gikulit sa usa ka tawo sa dugay ng katuigan kanhi. Ang usa ka batid nga mangungulit makagabas og usa kakahoy, panitan kini pag-ayo og unya uban sa iyang kabatid og kahibalo, magbuhat siya gikan niini og usa ka butang nga magamit alang sa usa ka mapuslanong tuyo. Kuhaon niya ang nasalin nga mga kahoy og gamiton niya kini nga sugnod aron pagluto sa pagkaon nga iyang magamit og mapahimuslan. Apan niya ng salin nga kahoy tingali magkuha siya usa ka buok nga dili gayud magpulos alang sa bisan unsa. Tingali hiwi kini og sagot soton og iya kining gikulit pag-ayo ginamit ang iyang sobra nga panahon aron mapurma kini ngadto sa usa ka larawan sa tawo o tingali sa usa ka walay hinungdan nga mananap. Pintalan kini niya og pula aron tabunan ang tanang depekto sa iyang buhat. Unya andaman niya kini usa ka mayong luna didto sa bungbong og ilansang. Mag-amping siya nga dili kini mahulog kay nasayod siya nga kini Dios lamang o nagkinahanglan nga tabangan o dili kini makatabang sa iyang kaugalingon. Apan dili siya maulaw sa pag-ampo ngadto niining walay kinabuhi nga butang mahitungod sa iyang kaminyoon
sa iyang mga kabataan o sa iyang kabtangan. Mahuyang kini apan nagampo siya niini aron hatagan siya kalig-on. Patay kini apan nagampo siya niini aron hatagan siya kinabuhi. Nagpatabang siya niini bisag wala kini nakamauhan. Dili kini makalakaw apan nagampo siya niini nga hatagan og usa ka malampusong biyahe. Walay gahom ang kamot niini apan nangayo siya niini nga tabangan siya diha sa patigayon sa pagpangitag kwarta o sa iyang buhat.